Ngayong hapon mga bata, gusto ba ninyo nga makadungog og sugilanon karong hapon? O sige, ang atong sugilanon karong hapon kay giuluhang ang buak nga bato. Unsa gani ang atong sugilanon karong hapon? Ang buak nga bato. Very good. So, sa usa ka bukid adunay usay nga nagkagayday ang matinaw nga tubig. Kabalo mo unsa nang bukid? Unsa man ang bukid? Yes. Usay. Kabalo mo unsa nang usay? Yes, very good. So sa ubos niini adunay dako nga buak nga bato. Unsay naa sa ubos nga usay? Buak nga bato. Nga posibla matag gabi. Kini naghatag og pagkaon sa mga hayop. O giingon nga bahati sa usay. Kabalo mo sa ang bahati? Treasure. Next. Sukat isulat ni Tala o Alon ang ilang pangalan sa bato, nagsugod sila bati og lain-laing emosyon. Apan, dili kini angay nga pagbati kay si Tala adunay gipaabot nga laing lalaki. Samtang si Alon, grabe ang kahadlok sa gugma. Nagduha-duha sila sa gahom sa bato o sa ilang ibati. Kinsa ni siya? Si Tala. Kani? Alon. Sa'yo lang gibuhat? Yes. Oh, nagsulat sila sa ilang ngalan sa bato. Sa mga nilabay nga panahon, nalimtan ni Tala ang iyang ipaabot ng lalaki ug napunta ang iyang pagbati kang Alon. Gisulti nila ang ilahang gibati o gisulat pag-usab ang ilahang ngalan sa bato. Misidlak kini og labi kahayag ug nahayag nga si Alon usa ka engkanto di ay nga nawad-an sa panumduman. Nasabtan ni Tala nga si Alon mao ang lalaki nga iyang dugay na gipaabot. So kinsa di ang gipaabot ni Tala nga lalaki? Ang sa ngalan? Si Ferry? Si Alon. Si Alon di ay kay usa ka Ferry. So si Alon usa ka Ferry. Then wonder siya nawala siya sa iyang kuan sa iyang una-una. Kung nigawas siya, usa di siya ka Ferry. Dayon sunod. Gipapili si Alon sa bato kung magpabilit ba siyang engkanto o mahimong tawo alang kang Tala. Sa way pagduha-duha, ipili niyang magpabiling tawo. Nagkadayon sila o nagpinyo, nanganak og kaluha. Unsay anak nila? Pila ka buok? Na may gahom sa kahayag o tubig. Ilang giamuma ang bato na simbolo sa gugma sa ila ug sa ilang sakripisyo. Unsay gibuhat ni Alon pag ipapili siya? Mahimo siyang Ferry or mahimo siyang tawo? Mahimo siyang ano? Mahimo siyang mahimong tawo? Kay? Okay. Para ni kinsa man? Para ni Tala. Nagpadayon ang bato sa pagsidla, dili na tungod sa orihinal na gahom, kundi sa panaghiusa sa ilang pamilya. Ilang ipakita sa kalibutan ang tinuod nga kahulugan sa gugma sa panaghiusa. So, happy ang ilang family, dili? Happy. Pila ka mo ilang anak? Wow. Ang kahuma